Abot na sa 15 ka mga munisipyo ug duha ka syudad sa lalawigan sa Misamis Oriental ang adunay nagpositibong kaso sa African Swine Fever. Sa uwayng report ni Provincial Veterinary Office Head Dr. Benjamin Resma, yang gibutyag nga dunay bagong aktibong kaso sa lungsod sa Salay, Balingasag, Talisayan ug Sugbong Kogon. Sa maungihap, 71 na ka mga barangay sa lalawigan ang naapektuhan samtang 2,474 ka mga baboy ang nakag ug 657 na ka mga hag-racers ang apektado. Magpadayon ang pagbayad sa lalawigan sa tag 2,000 matag baboy nga makag, apan ang Department of Agriculture dili na mohatag og 5,000 gumikan gikinahanglan na sa mga apektadong mag-uuma nga magparehistro sa Philippine Crop Insurance Corporation kay sila na maong mobayad og tag 10,000 matag baboy nga apektado kun kini rehistrado lamang. Pakusog karon sa PRUVET ang ilang ASF disease investigation og monitoring samtang gipaspasan nga hatagan og alternatibong panginabuhian ang mga apektado tadong mag-uuma, pinaagi sa paghatag og livelihood sama sa itikan sa kalambuan, kundiin sa uwayng ihap aduna nay 101 ka mga mag-uuma ang nakasugod sa pagpamuhi niini. Alternatibo kini sa probinsya nga sila mulambo samtang gidili pa ang pagpamuhi og baboy labi na katong adunay positibo nga kaso sa ASF. Padayon ang PRUVET uban ni Misamis Oriental Governor Bambi Imano sa paghangyo sa katawhan nga namuhi og baboy nga i-report kun na matikdang nagdaot ilang binuhing mananap aron dili na kini makatakod ug mukayla pa. Steph Briganio alang sa Daily Balita. Sa Pilipinas, the illegitimate child shall use the surname of the mother.